Makiigsunan, karong hapuna, karong adlaw, mao ang bispiras para sa atong kapistahan. Unya, atong pagkatapos sa misa, sa adlaw, ato sa magisaulog ang solemnidad sa pagsaka sa atong mahal nga Birheng Maria ngadto sa langit human sa iyang tawhanon nga kinabuhi, human sa iyang misyon dinhi sa yuta, siya gibayaw ngadto sa kalangitan usa ka babae nga simple nga sa iyang tinguha nga makasunod sa kaubuton sa Dios, iyang gibansay ang pagpaubos alang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang tema sa atong pagsaulog nining adlaw atol sa bispera sa mga hiyas nga inyong gidevelop diha sa adlaw-adlaw nga nobina hangtod sa kapistahan. Tungod kay inyong gidugtong kining mga importanteng mga hiyas alang sa atong tumong sa usa ka synodal church, labi na dinhi sa atong parokya. Mga kaigsunan, usa sa mga tinguha nato o atong maobserbahan sa atong palibot, sa atong katilingban, atong maobserbahan sa atong kalibutan. Daghang mga tao ang nangandoy nga makahupot og gahom og mahimong mga bantugan. Gani nahibalo kita nga bisan sa atong kaugalingon, dili man ta gustong magpaubos. Sa atong kaugalingon, dili kita gustong yatakan ang atong katungod. Mao nga maningkamot kita, unsaon kita nga respetuhan sa ubang mga tao. Pero sahay, wala kitay katakos tungod kay wala man kitay igong gahom nga na-develop sa atong kaugalingon aron atong isarang para sa uban. So kini usa kini ka tendency, mga desire, human desires nga moingon kita mayon ta og ako dunak mahimo kong bantugan, mayon ta kung ako makahupot og gahom, mayon ta kung aduna ako'y kaman nining ubang sa akong pamilya ug sa ubang mga tao. Tungod kay lagi usa man kana siya katawhanon nga mga panginahanglan nga dili kita gusto nga mahimong inferior sa ubang mga tao. Mao nga gusto kita mo show up, gusto kita mahimong maila. Unya, ang ato lang nakitaan nga daghang mga tao nga misikat, daghang mga tao nga nahimong bantugan, pero kutob lang sa ilang mga kalibutanon nga pagpuyo. Kining atong pagsaulog karon, labi na sa atong pag-andam para sa kapistahan, ipahinumduman kita sa mga pananglitan nining atong santo nga gipasidunggan nga si San Roque pananglitan. Siya lahi man ang iyang pananaw kung unsaon pagkahimo nga bantugan, the true greatness. Kay siya, bantugan naman daan, tungod kay dato man siya, tungod kay hayahay man ang iyang kinabuhi. Pero gipili niya ang pagpaubos, tungod kay nasayod siya nga ang pagpaubos, maoy dalan, padulong sa pagabantugan. Mauna nga wala niya padayuna, wala niya sunda ang iyang mga ginikanan, aron ang ilang pananaw kung unsay kalibutanon nga pagtanaw sa bantugan nga mga tao, wala niya tumana tungod kay nasayod siya nga sayop ang iyang mga ginikanan. Mausab kini si Maria nga atong gisaulog karon ang iyang pagsaka sa langit. Nasayod kita nga si Maria dili gud unta musugot, magdumili siya sa misyon nga gihatag kaniya tungod kay iyang gibati nga siya usa ka ultimo lamang nga babay. Pero lagi tungod sa iyang pagkaabli sa kabubuton sa Dios, nagpaubos siya sa iyong kaugalingon
aron maminaw ug masabtan niya unsay tuyo sa Ginoo ngadto kaniya aron mahimong kabahin sa misyon sa kalibutan. Mga kaigsunan, kining duha ka mga pananglitan sa mga taong bantugan, si San Roque o ang atong mahal nga inahan, unsa may atong makatunan kanila. Klaro kayo ang ilang pagpaubos sa ilang kaugalingon. So buti pasabot nga ang usa ka tawo nga bantugan dili buti pasabot nga siya ilado sa katilingban. Dili siya buti pasabot nga siya gamhanan tungod kay anaa kaniya ang tanan. Kundili dinhi nining duha ka pananglitan sa mga balaang tao nga atong nailhan ang tinuod nga bantugan mao kanang dunay kapasidad nga mopaubos sa ilang kaugalingon. The capacity to be humble. Mao na siya ang sekreto. Kung gusto kitang mahimong bantugan, kini mao kana siya ang requirement nga ang usa ka tawo nga tinuod nga bantugan adunay kapasidad sa pagpaubos. So mao kana nga ang pagpaubos sa katawo mao kana ang pag-ila nga siya dili iya kontrol ang tibuok kalibutan. Dili niya kontrolado ang ubang mga tao, bisan mismo sa mga membro sa iyang pamilya. Ang tao nga adunay katakos nga musabot unsay pagpaubos, mao kana ang pagdawat nga siya dunay kulang. Duna siya'y mga frailties, duna siya'y mga apan nga dili siya pwedeng perfect nga pagkatao. Mao nga siya moingon, dili nako kayang ikontrol ang ubang mga tao, kundi kinahanglan ako magpaubos o gihatag nako sa Dios ang katungod nga mogiya kanako sa akong kaugalingon aron mahimo akong makatabang sa iyang mga plano dinhi sa kalibutan. Kung ang usa ka tawo mahibaw sa pagpaubos, kahibaw siya mo disiplina sa iyang kaugalingon. Ang usa ka tawo nga adunay katakos sa pagpaubos, mahibalo siya sa paggiya asa siya padulong nga dili mahisalaag ang iyang kinabuhi. He has the capacity to guide himself unsa ng tamang direksyon para sa iyang kaugalingon. So, mao kana ang gamhanan, ang tinuod nga pagpaubos, mao ang katakos sa paggiya sa kaugalingon alang sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa ako nang gingon, naay mga daghang gamhanang mga tao, pero kadyot ra sila matapos. Dunay mga tao nga naa sa ilang tanan, ang gahom, ang bahandi, pero wala siya magdugay. Pero si San Roque, ang atong mahal nga inahan, wala na sila, pero ang ilang legacy sa ilang pagkamapabsanon na ila tungod kay ang ilang gihimo sa kalibutan gumikan sa ilang pagpaubos, mao kana ang nakapahimo kanila nga bantugan. Si San Roque pananglitan, unsa iyang gibuhat? I-set aside niya katong mga ambisyon nga makadaot sa iyang kaugalingon. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa pag-ayo sa mga masakiton o sa pagserbisyo ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan kaniya. So niagi siya daghang kalisdanan, mga sufferings, pero mao kadto ang nakapahimo kaniyang bantugan. Tungod lagi kay ang pagpaubos niya mao man kana ang nakapahimo sa mga bantugan sa iyang kaugalingon. So mga kaigsunan, usa kini ka manindot nga pahinumdum kanato kay lagi ang atong simbahan, ang atong parokya nangandoy sa usa ka sinudal nga simbahan. Kanang dili magbiyaay, kundi magtinabangay, dili maguna, kundi magdungan. Walay mauna, walay maulhi. So, usa sa mga kalidad o mga hiyas nga gikinahanglan, mao kanang hiyas sa pagpaubos. Mao kana nga makaangkon kita og mga kalambuan sa atong synodal church kung kining atong katakos sa pagpaubos atong hambinon o atong bansayon dinhi sa atong
tagsa-tagsa ka pamilya og dinhi sa atong parokya og sa tibok natong katilingban. Hilabihan ka lisod no niining mga gi-initiate sa atong simbahan, sa tibok kalibutan. Dagko nga mga misyon ang gihatag kanato. Pero mauna kung wala lagi kining mga hiyas, kung absent kining mga hiyas nga angay unta nga pagabuhaton sa usa ka magtotoo o usa ka katilingban nga mituo sa Dios, wala kitay mamahimo, walay kauswagan ang atong mga pagpaningkamot. Mao kana nga kinahanglan mo kambyo kita sa atong pananaw sa kinabuhi. Kinahanglan usbo nato ang atong pagtanaw kinsa ang tinuod nga gamhanan, kinsa ang tinuod nga bantugan, kinsa ang tinuod nga adunay kontrol sa atong katilingban. Mga kaigsunan, ang pinakatubag nini mo kinsa katong mahibalo magpaubos, kinsa katoy may katakos nga mo disiplina sa iyang kaugalingon, kinsa katong dunay katakos nga mo direct sa iyang kaugalingon ngadto padulong kung unsay pagbuot sa Ginoo kaniya, mao kana ang sinugdan sa kalampusan sa atong mga pangandoy sa usa ka simbahan. Mao kana ang dalan sa atong mga pwedeng initiative nga ang atong mga pagtanaw sa mga kabaguhan magagikan sa atong pagsabot kinsa ang tinuod nga gamhanan, kinsa ang tinuod nga bantugan. So usa kini ka manindot nga higayon alang kanato nga i-review nato ang atong kaugalingon uban sa atong model si San Roque nga tinuod gayud nga tawo nga nagpaubos og siya nakakaplag sa iyang pangandoy. Ang atong mahal nga inahan sa iyang kasimple sa nga pagkababay tungod sa iyang pagpaubos nahimo siyang gamhanan og sa iyang kanta nga nadungog nato sa ebanghelyo duna siya katakos sa pagingon nga ang Dios ra gyud ang mananaog sa tanan. So nining atong pagsaulog karon, nining atong bisperas sa atong kapistahan, atong usbon pagsusi ang atong tagsa-tagsa kakagalingon. Kita ba nangandoy nga mahimong gamhanan? Kita ba nangandoy nga mahimong bantugan? Kung nangandoy kita nga mahimong gamhanan, kung nangandoy kita nga mahimong bantugan, kung nangandoy kita nga mahimong kabahin sa usa ka simbahan nga synodal church, ang sekreto, usa sa mga sekreto nga ngayong buhaton sa usa ka magpatuto, sa usa ka magtotoo, mao kanang diwa sa pagpaubos, humility, pasensya ug kinahanglan ang kini nga mga butanga naa kanato ug atong may apply sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ngadto sa atong isig katawo. So atong padayonon kining atong pagsaulog karon ug maningkamot kita ang atong patron nga si San Roque ug ang atong mahal nga inahan nga atong gipasidunggan nining iyang pagsaka sa langit kanunay unta nga magauban kanato ug maghatag kanato og kalig-on aron unsa may atong nasugdan kini unta padayon nga matabangan ug magiyahan aron kita adunay mahimo kitang kabahin sa mga kalambuan sa atong simbahan o sa atong katilingban. Amen.